Kabot-bot gyud nimo, RG Sino, oy. Moingon pa ka nga makigdialogo kang Pastor Chris Bacalaris, unya walay objekay imong naong, no? Di biya gid na mabuhi way objection. Magpalaban nagbeday kag moderator aron modaog ka patimbot-butan nimo. Si Boy Hilak ba, murag hangtod karong magwa pa sila ka move on anang ilahang pagkaparot o ang ilahang pagkalampaso sa tanang gitawag og mga debate nga ilahang adtuan against sa Katoliko. Nihatag og komento si Boy Hilak katong ato ang reels ba concerning adtong ato ang gikomentan sa comment section nga nakig-debate daw ta kang Pastoy Bacalares. Actually, sa tinuod lang, si Pastoy Bacalares ang nag-challenge adto. Then ato ang gidawat. Nga pagkahuman, nisakay ko atong walay objekay. Walay objection, walay gitawag og rules, walay tapikay, bisag unsa pwede ipangutana niya. Ingon pa to ni Pastoy Bacalares, eh, gusto niya nga kuan, gusto niya nga 1 hour, 1 hour. Kung dili, 4 hours, 4 hours. Kailan makakadako sa tawag ini mga topics nga ato ang pangisgutan niya, 1 hour lang imong ihatag. Question and answer, dili na siya enough. Pero sila mismo nang hagit, sila mismo nag-challenge. Pagkahuman, hangtod karon wa gihapon. Wa gihapon itawag intubag ba, kadaghan nidawat na mo. Si Father Darwin lang ang iyahang gi tawag ining gi suklan. Pero wa gyud siya mudawat sa mga 4 hours, 4 hours, napagani 8 hours, 8 hours. Niya ingon pa ni Boy Hilak nga di daw ko mabuhi og tawag ining nga walay objection. Okay lang untag ako ray mo objection. Tanawa tos debate na to, kapila ka ni object. Di ba? Pag basta debater gani ka na jud kay kung sa kuan pa ba, kung na kay rules, naay order. Kung naay order, si bisan kinsa nga musupak sa order of the argumentations or sa atong formal debate, supak gyud na sa rules. Kung supak na sa rules, mo object jud ka. Di ba? Tuo ko magtawag ining debater gyud ni si Mr. Villanueva. Kini si Mr. Boy Hilak. Di man debater ni. Nga naman, mabuhay ko objection para makadaog. Unya, ngano gi-cater man sa moderator ang akong objection? Nga naman, kay factual and valid. Nganong kanang inyong objection, mag-object mo, di man ma-cater. Nga naman, illogical. Kay illogical man, so naturalmente, di gyud na madawat ang inyong mga argumento. Pero walay problema sa kuha, oy, kanang kadaghan kog tawag ining mga higayon nga nakig-atubang tagtawag ining debate nga walay, kung sa kuan pa ba, diskusyon lang ba nga pangplaza ba. Walay objekay. Walay tawag ining tapikay, basag unsay mugawa si mong baba. Mo na ato ang tawag ining sundon. Pero ang problema, walay order sa tawag ining argumentation, kay ang order mo sa argumentation eh, kanang rules, kanang gitawag topic mo guni maka mahimo ba nga mahimong hapsay ang diskusyon og ang matag debaters nakakampot sa ilahang gitawag og objective. So kung mingon ka nga di mabuhi tungod kay tawag ining walay objection, ilhan gyud kayo nga wa kay hanaw, ignorante ka concerning sa formal nga debate. Tanawa na kato nag-atubang ta sa kuan, nag-atubang ta sa Bumbo kani Abto. Ug sa kining sa GenSan, ikaduha na tong tawag ining atubang. Mr. Boy Hilak, kung sa may nahitabo sa inyo ha, di ba nangaparot mo? Nanguli mo og tawag ining inyohang mga lugar nga nang huy-huy ang inyong mga abaga, ngano man diya pa lang sa rules pa lang dan wala na. Nangahapla na mo. Kamang na mo, dagko kay mong tawag ining singot na pagipangkalibanga ninyo. Nya pagkaman, uningon nga di mabuhi goy objection, pastilan na lang. Paila jud kasong pag-ignorante. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until Until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.